Welcome to Medellin, home of the sweet people. Ang lungsod sa Medellin, halapat ang katuphan sa Medellin. Mauswag ang lungsod sa Sugbo, malambuong Medellin atong garbo. Umahang taliwala sa lawon sa Ug mao kini ang naghatag og katamis sa kabuntagon sa Medellin. Dali na mag-uban kita sa sugarcane capital of Cebu. kanimo mapasalamaton kay bisan sa among kamasalaypon. Tulo ka oras nga biyahe gikan sa dakbayan sa Sugbo padung sa amihanang bahin, makita na nimo ang matamis nga lungsod sa Medellin nga gibantog nga sugar bowl sa Sugbo tungod sa ang lapad nga yutang puno sa mga tanom nga tubo ug makitaan ang naginusarang nag-andar nga sugar mill sa lalawigan. Ang ato ang land area estimated about mga 7,000 plus. 5,000 hectares yan ni agriculture land, and I think 80% consist of mga katubhan. Og kini ang nag-unang tinubdan sa kinabuhian sa mga lokal sa maong lungsod. Agig pasalamat sa maayong panahon, lapad nga ani og langit nung katamis sa ilang asukal nga produkto. Sa matag ika-27 nga adlaw sa Abril, nagsaulog ang lungsod sa Medellin sa ilang kapistahan ug sinulog ni Senyor Santo Niño nga naila na karon nga Katubhan Festival. Ato ang mga participants purely residents of Medellin. Kaigsunan nato diri kay amazing talents ato ang mga residents ato ang lungsod. We want them to tap and to showcase natay mga maayo kaayo mga presenters. Kami kanimo na Ug karon atong sayran ang paghudiyaka sa mga pasalamat sa mga taga Medellin sa ilang maanindot nga pasundayag gikan sa 8 ka mga tribu nga nagtigi sa Katubhan Festival. o sa mga biya kita sa atong Ginoo. Sa kanunay ang lungsod ta. Ang matag presentasyon nagpakita sa ilang tagsa-tagsang konsepto o interpretasyon pinaagi sa paggamit og tubo inspired nga mga props o paghalad ngadto sa balaang bata. Magkahiusa Santo Niño, Santo Niño. Ang tribo Korbahanon gikan sa mga barangay Tindog, Korba ug Panugnawan nga last presenter sa maong festival ang misungkit sa kampyonato sa maong panagtigi. Kanunay o simbahan. Kining inyong higala usap-usap pod sa mihukom sa pagpili sa mga mananaog sa maong sangka. Ug mao kini ang kumpletong listahan sa mga mananaog sa Katubhan Festival 2017. Og mao kini ang mauswagon nga lungsod sa Medellin, Pinoy-anan sa mga madanihon, mapahiyumon ug maabi-abihon nga mga lumulupyo. Kini si Sam Monte Carlo, alang sa mag-uban kita. Sa kalobihang kasandi. Ako si Benchon Mondigo, ang amahan sa lungsod sa Medellin. No? I'm inviting everyone, especially sa avid fans and supporter followers o mag-uban kita together with host Sam Monte Carlo, no? Every 7 to 7:30 in the morning and every Friday sa CCTN Channel 47. Katuphan sa Medellin.